Bikers ba? Kapag pang-adyan siya. Ang atong kinabuhi lumalabay lang. Kapitas ba? Di ba mapit ako pang... Huwag Yan sa kapuslan kayo kumagay. Sa karan ng mga kung wala trabaho, makamatag ang mga... kinabuhing hinulaman. Ibalik sa magbubuhan ang atong kinabuhi nasama sa aso. Bukod human mawala, walay bili ang pagpaningkamot. Kung wala ang Diyos sa kinabuhitan karon. Iyo, mo tuloy kayo karon. Samtang aduna pa'y gamay kinabuhing nahibiling. Dawata si Kristo sa imong kinabuhi. Itong van gano'n yan dito sa Sanio, no? Ilang kilometers na dito? Mga 60 plus? Mga 60 kilometers, no? Aron maangkon mo kinabuhing dayon. Samtang aduna pa'y gamay kinabuhing nahibiling. Masudla si Kristo sa imong kasing-kasing. Pahariya siya sa kinabuhi mo. Aron maangkon mo kinabuhing dayon. Ang atong kinabuhi sama sa bulan. Maanyag nga lantang human malagas lang. Walay bili ang pagpalikam kung wala ang Diyos sa kinabuhitan. Samtang aduna pa'y gamay kinabuhing nahibiling. Nawata si Kristo sa imong pahariya siya sa kinabuhi mo. Aron maangkon mo kinabuhing dayon. Samtang aduna pa'y gamay kinabuhing nahibiling. Nalangin mo siya sa lahat ng iyong mga lakad at kanyang tuturo ang iyong mga lakad. Paano mag-bike? Ato siya ni-acknowledge na kubananta niya ang tawag ato siya sa taas. Ang puta, hallelujah, ang taas ng Ginoo. Malagas lang, walay bili ang pagpaningkamo kung wala ang Diyos sa kinabuhitan. Dalaygon ka Ginoo sa walay katapusan. Lord God, hallelujah, kaluy iintahon kami o Diyos, kaya wala kami arang mahimo o Diyos kung wala ikaw. Maskin pa o Diyos, hallelujah, sa mga dalan nga mong alagian, Ginoo. Tanan, ikaw ang hinunggan o Lord, nasayon kami nga ikaw ang hinunggan. Kung nga anong maasa mo tuloy ka ng mga nagkita o Lord God. Hallelujah, salamat po. Puso sa Diyos. Aron maangkon mo kinabuhing dayon. Samtang aduna pa'y gamay pasukla si Kristo sa imong kasing-kasing. Pahariya siya ang kabalaka mo'y makapahublo
buhat na danghan biyay kay kanawalay kapuslanan ug naglugnog ang mga kagulanan buhaton mamatay ang imong kadasin ug nagpasangkit mga kalikot ko mao'y tunog sa imong kasing-kasing nagtanong kag mga kapungod sa isig katawo kinaiya nga gidumtan sa Dios nagtanong kag mga kapungod sa isig katawo kinaiya nga gidumtan sa Dios biyaan mo ang kasuko biyaan mo ang kaligot ko dili ka makabuon kay ka na paingon sa buhat nga dawtan biyay kay ka na walay kapuslanan biyaan mo ang kasuko biyaan mo ang kaligot ko dili ka makabuon kay ka na paingon sa buhat nga dawtan biyay kay ka na walay kapuslanan Uma. Asa Mike? Usayaw ko kay giluwas ako Ukiay ko kay giluwas ako Bulukso ko kay giluwas ako Gihugasan, gipakamagyan niya Usayaw ko kay giluwas ako Ukiay ko kay giluwas ako Bulukso ko ikaw ang Diyos wala na'y kapin pa ikaw ang abulay kung sa kanila Muna ang style sa mati ko, sa mati pa siya dinosaur, no? Sleeping dinosaur. Kumukha din to. Muna ang sleeping dinosaur, dali. O sleeping turtle. Sleeping turtle, Mals. Dili kini mo makuan ba? Dili mo kayo lusod ka dalan ba? Oo. Nasudya kayo. Indot kayo lugar, dali. Presto kayo. Presko kay hangin. Pagka-isula na to, nang inhas, oh. Mga taga Bicol ba? Sayaw ko kay giluwas ako Ukiay ko kay giluwas ako Bulukso ko kay giluwas ako Gigugma ipakamagyan niya Ikaw ang Diyos wala na'y Tayo sa Maloy ba, oh? kapin pa
simbahon ang ngalan ni Jesus sa tibok kalibutan. Ikaw ang Diyos, wala na'y langit pa. Ikaw ang amay kusang daigong simbahon ang ngalan ni Jesus sa tibok kalibutan. Daigong simbahon ang ngalan ni Jesus. Jen, okay lang biyahe, Jen? Okay lang kayo. Okay na kayo. Ikaw ba, okay na di kayo, no? Okay lang kayo. Mas okay ra mas kay kung naimuban ba, no? Iba, no? Okay, okay. Kasi hawak din sa ban mas, katong apilay. Bomba number 1. Oh, ba? Balik ka na sadya. Balik ka na sadya, hindi ka na sad. Yes, bungtod, pinakabungtod kayo. Pero, huwag gini butuhod. Tama-tama gini butuhod. Ang tangkong pagsulat, pilit ko umiyakan mo. Hangod may kinabuhi, ako Ginoo. Simbahon ko ikaw, kay kinabuhi mo karoon. Ihalad mo kanina. Bisan sa mga pagsulay, ugaunta sa kasakit, apan ikaw manalip ka na mo. Ikaw ang among puso sa among kinabuhi. Kung wala ka, wala ka. Relax namin diri mga katablers kay lahi para mong biyahe karon. Lahi pa mo ang biyahe karon kay relax karon man minuto. Bay, kanang relax with Coca-Cola original taste. Para kay Juan, baring. Sponsor na ba sa Coca-Cola ba? Lugab. Lami gyud ang Pepsi no. Idita na. Idita na. Kasi mawala yung sponsor sa Coke. Wala, putlan tayo sponsoran na sa ko. Si mo kayo. Ibig mo ito i-starting siya agad ay. Taas gyud ang subida. Grabe, no? Grabe taas kayo. Pero tama-tama gyud ang adventure gyud, adventure diri. Mga adventure. Mga trail ba no? Mga trail. Ang pagtunga walay binuhatan, patay ang tubangan sa Diyos. Ang buhat kung walay pagtuo, patay siya.
aduna kay dako nga pagtuo, mga masakit ton mga ayo. Pagtuo iabig gihatag sa Ginoo. Tuhoy ang wala makita, ayaw pagruha-duha. Ihatag na sa Diyos kanimo ang tanan. Kung aduna kay dako nga pagtuo, mahimo na to ang tanan. Pinaagi sa pagtuo, kaniya naluwas kita. Mga bakuna ka, mga buta na ka kita. Tungod sa pagtuo, mahimo ang tanan. Aduna kay mga balakian, nagbukod sa kamatayon. Tuwi nga ikaw na ayo, nakaroon dayon. Kung aduna kay dako mapagtuo, mahimo na to ang tanan. Ay, ano? Di. Silvio. Ay, ano? Di. Yung Silvio. Ay, ano? Di. Yung Silvio. Ay, ano? Di. Yung Silvio.